Ako ang nagtulod kanila sa mong kapakyasan! Ako si Kahakog! What's the matter around here, ladies? Ano adunay ka man ng brata? Don't tell me adunay kagulo. Karato ko ka rin. Purbahin ko nung awit at kinsan mula hutay! Ngayon, sakit manimo ka na kung ngayon, ha? Ako si Garbo. Ako ang nagtulod kanila sa kadautan. Ug sila, nagpaulipon ka na ko. Kung makalakaw ka pa sa pagpakanawag sa kalimutan, nagayon ako